Sa kabukiran nga nagpalibot duol sa dakong suba, adunay simbahan nga gipuy-an sa grasya. Gikan sa payag nga yano, karon gilig-on sa pagtuo, tungod sa gugma ug tabang sa mga magtotoo. Sa mainit nagdanag ang kahayag, bisan pobre puno sa kalipayng dayag. Naghiusa sa pag-alagad, sa katawhan dalaygon ang Dios hangtod sa kahangturan. Pastor kaniadto usa ka makasasala, apan giluwas gitagaan og bag-ong kinabuhi. Karon ang anak nagdala sa mga kabatan-unan, nagadasig uban sa gugma sa mga katawhan. Sa mainit nagdanag ang kahayag, bisan pobre puno sa kalipayng dayag. Naghiusa sa pag-alagad, sa katawhan dalaygon ang Dios hangtod sa kahangturan. Nindot kini nga dapit alang sa kabatan-onan, sa pagpahulay, pagampo, pagduol sa Ginoo. Sa matag tuig maghiusa simbahan mo lig-on pa, kay si Kristo mao ang pundasyon sa tanan. Sa mainit nagdanag ang kahayag, bisan pobre puno sa kalipayng dayag. Naghiusa sa pag-alagad uban sa katawhan dalaygon ta ang Dios hangtod sa kahangturan.